Hello guys, school na sila guys. School na. Uwi na. Anak siya, uwi na. Nay, talagsay tayo. Talagsay. Oh. Talagsay. Lamat. Dili. Oo, dili. Na talagsay. School na mga bata guys. Amo nang kuan ay nagkuyog ni nag-enroll sa minikuan ni. Ni Andre, naman naman si Ark si God na sad og si kuan. Si kuan na mas minchong ito eh. Si God sa nas minchong na minchong gayilo mo na sa. Good morning, say good morning, Aram. sige. Okay na ni ma'am. Oo, kapunisi ka na. Kaysa, kuhan na niya. Sa grade 6 niya, pun mo, gihapon ni. Mura nilang kuhan kay kuhan mo ginang ilang journalism. Part na. Wala, pwede lang ito ka. Sige ma'am, salamat Thank you ma'am. sa Ampos. Tingin na na. Ito yung malagay-receive mo. Ha? Ito po ako video. Dili tumao de chong. Atay man kay. Silingan to na to chong. Chong. Silingan to na to maestraha. Katong dili mao. Buong bitaw ko niya nga. Nag-enroll ni God ni Miras. Ark ni karom. Buntagon sa siya dili ra gihapon. Nag-usa sila kuan usa sila kuan pero buntag og hapon din si kuan. Si Ark buntagon ya si Andre hapon nun na. Sakto sad kay niya ana batos Andre nga gusto siya hapon nun. Kapoy ko. God, ito ababaw. Oh. Ari mi diri enroll mi diri taas. Asa le ka? Mana ka enroll? Enroll pa. Adara ay. Memen ika sa ikupot niya kay bato ko taas. Ito taas. Nag-enroll mi sa kang Ark kung ning mana mag-enroll si Andre ug si Ark mana. Enroll ko timi ba? Wala kong wala. Bawa mo po kung de. Grade 4 kang God ni. Red label. Sa kailangan pa sa iyo din sa kuan chong matug is God. Tagbon. Ni anak mo to siya chong tagbon siya. Ni anak dito siya. Ni anak dito si God chong gusto siya buntagon. Dala mama, sige lang ka. Adto sa kanay ginigsuwat ari din. Uy, ayo anak uy. Malaho sa ito, atay mo kay. Aha ko kay. Ayo ara na siya diya. Ito. Nakota na. Palitan mo. Ara na siya kay nagkuan siya siyang Papa Minchong. Pag-minchong. Apang mo siya kuan. Ina ko tibi. Ina ko sa pista. Ayo mo ha? Unsa ni ka grado? 6. Wala ka? Wala di ho. Ano ito ang lagi Uy, hapon nun siguro ka oy. Dili man tin naman sa di ang lista sa hapon nun. Luwo.
Hello guys, nag-enroll namin ni Ark o ni Rakrak. Ay, Rakrak ni Andre kasi si Rakrak wala man ang suo ni nila anak ni Chimchim. Si Andre ra og si Ark buntagon si Ark si Andre haponon nya si God kay buntagon pod nya nag-enroll pa mi Miras apay mga ulitaw sus Minchong kuyog yun minay apay bata diri gatutoy o na kuyog na tutoy na tutoy o na mura jud sik iya ha no awas atong kuandri bitad yun akong tutoy bisig gabra na ta Bata ni. anak ni Chimchim. Ano man? What today? Back to back ninyo? Yes. Na-enroll na sila guys. Salamat sa akong basta nilang kamusulti. Basta nakabayad na sa kuan sa lahang kasi nga kung bayaran na to nakabayad na mis PTE na adto nasgad adto na dito ay building man ni diri building nasa babaw building o na nagad ay unahan kang God. Na dayan ay siksi kay dayan. Asa enroll?